Lalang gyudamha nga naatay problema, niabot man ang bagyo nga kusog yun kaayo. Nga balay nga simentado, ginuba murag gimaso sa bagyo, sa bagyo. Sa bagyo, ang mga katawan nangahasi ug nangalisang, wala na'y kalibutan kung unsa ang ilang dangatan. Ipangbali ng kakahuyan ang saging ug mga lubi ni Odette. Dunay mga balay sa lubi na dagbugan, ang uban gipanglupad ug naay gipangtikwan ni Odette. Samot jud ang kagutom, gipang patay ng mga tanong. Ang tamatis ug talong sa lapok gipang lubong. Alagbati ug patong sa lapok nangalubong ni Odette. Alagbati ug balatong sa lapok gipang lubong.